Sa pag-agi sa bagyong Paing sa Kabisayan, apektado usab ang probinsya sa Bohol. Dagkong mga balod o kusog nga hangin ang nasinati sa mga residente sa barangay Manga sa Tagbilaran City. Sa Manga Port, nasaksihan ang dagkong mga baon nga mihapak sa fishport dungan sa kusog nga hangin. Nunot niini gitago sa mga mangingisda sa luwas nga lugar ang ilang mga panagatan. Apil sa gitago sa mga tag-iya ang ilang floating cottages aron di maguba sa bagyo. Nasa mga punuan sa Kaimito nga natumba gumikan sa kusog nga hangin sa barangay San Isidro. Kinahanglan pa kining putlon sa taga-barangay aron makagi ang mga motorista. Samtang nasangad sa baybayon ang usa ka barko dito sa lungsod sa Hagna. Nangita unta og luwas nga lugar ang MV Light Ferry 1 apan nadala kini sa kusog nga hangin samtang nasa pantalan sa Hagna. Wa hinuoy na samtang nga mga crew nini. Gihuwat lang sa crew nga mag-high tide aron makabiya sila sa dapit nga ilang nasangaran.